Nakab-ot sa Davao Region ang ika-upat nga pwesto sa fastest growing economy sa Pilipinas, sumala sa Philippine Statistic Authority kun PSA Region 11. Base sa datos sa PSA 11, misaka sa 6.3% ang economic growth sa tibuok rehiyon sa tuig 2024. Naguna sa top 3 fastest growing industry sa milabayng tuig ang construction nga dunay 15.5%, gisundan sa transportation and storage nga dunay 10.5%, ug ikatulo ang professional and business services nga dunay 10.3%. Samtang nanguna sa top 3 fastest expenditure items in terms sa growth rate ang gross capital formation nga dunay 17.0%. Dayon exports of goods and services to the rest of the world nga naay 10.8% ug ang less import of goods and services from the rest of the world nga dunay 6.9%. Isa sa nag-contribute yun sa slower growth yun sa agriculture natin dahil doon sa decline ng banana production, coconut farming, coffee. Na-mention kanina ni Dr. Solido, pati na yung cause ito ng El Nino at saka yung Panama disease at saka yung decline in both milk fish and other marine fisheries due to typhoon, Nika and Steam. And also, pati na yung sa declines in hog and carabao goat dahil doon sa African swine. Misaka sa 5.3% ang per capita gross regional domestic product kun GRDP sa Davao Region nitong 2024 nga miabot sa 198,559 pesos gikan sa 188,571 pesos nitong tuig 2023. Base sa constant 2018 prices, ana sa 1.08 trillion pesos ang gisaka sa ekonomiya sa Davao Region human madungagan ug gibanabana ang 64.27 billion pesos sa miaging tuig gikan sa 1.02 trillion pesos nga usbaw sa ekonomiya sa rehiyon niadtong 2023. The PSA is actually computing our values based on the 2018 constant price. So pare-pareho yung aming benchmark year, that is the 2018 constant price. So that aalisin natin yung effect ng inflation. So magiging comparable siya from 2018 from the present. So ibig sabihin, yung production natin noong 2023 increase siya by 6.7%. That is tinitingnan natin siya based doon sa 2018 constant prices. Sa 2024 total value, nakatampo og 61.1% ang serbisyo, gisundan sa industry nga dunay 25.3% ug agriculture, forestry and fishing nga dunay 13.6%. Sa 18 ka mga rehiyon, ikalima ang Davao Region sa biggest economy sa nasud ug 4.9% ang natampo sa national sa gross domestic product kun GDP. Sabihin ng slower is we increased by 65 billion pesos. So there is still an increase. Explain natin because 2022 to 2023 we increased by 64 billion. Ibig sabihin. And then for 2023 to 2024, 65 billion. Pero bakit slower? Kasi 6.7 and then 6.3. Base sa pinakulahing datos nga gipagula sa PSA 11, kamatikdan ang pagkunhod og negative 0.4% sa economic growth sa sektor sa agrikultura, forestry ug fishing kun pagpanagat sa Davao Region sa tuig 2024. Agriculture sector, as you can see in the presentation of the director, that from 2022 to 2023, bumaba po tayo ng negative 0.7%. And from 2023 to 2024, unfortunately, bumaba tayo ng negative 0.4%. Ang negative growth kabahin sa kinatibuk ang performance sa ekonomiya sa rehiyon nga miabot og 6.3% apan mas hinay nga economic growth kung ikumpara sa 6.7% nga growth sa 2023.